7 ka mga government officials sa Northern Cebu ang napasakaan og kaso sa Kapitolyo human lakip sa nasikop sa Tigbakayan niadtong weekend sa lungsod sa Daan, Bantayan. Samtang laing 58 ka mga tao, duha kanila mga opisyal sa barangay nasikop kagahapon sa San Fernando Police kay nagtigbakay gihapon. Ani ang report ni Femari Dumabo. Mismo si Gobernador Gwen Garcia ang mupasaka og kasong administratiba batok sa tulo ka mga kapitan sa naglahi nga lungsod lakip sa pasakaan ng 4 ka mga municipal councilors sa lain-laing usab nga lungsod sa aminang bahin sa probinsya sa Sugbo. Gilagway ni Garcia nga pakauwaw sa gobyerno ang 7 isip mga elected official nga mao na hinuoy misupak sa kamanduan sa gobyerno nga nagdili sa tigbakay. Ilabi na karon nga gidili ang panagtapok tungod sa pandemya. Ang 7 uban sa laing 16 kay dinakpan ang gipasakaan na sa pulis ug kalapasan sa Bayanihan to Heal as One Act. I want to express my own disappointment. Naibaw mo tanan sa tanan akong executive orders gikan pa sa ECQ na GCQ wa natutugti ang legal nga cockfighting labaw ng tigbakay mas bugat imong sala kung opisyal ka mismo kay nanumpa lagi ka. Samtang kagahapon sa hapon, laing 58 ka mga tao na sikop sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando nga nagtigbakay gihapon. Ug ang nakapait, duha kanila mga barangay konsihal sa managlahi gihapon nga lungsod. Sa iyang pahinumdum, gipatabanan og bahad sa gobernador batok sa mga opisyal nga masikop tungod sa tigbakay. Ako mismo mo file og kaso batok ninyo under our provincial ordinance. Niining tungura wa na'y partido. Kay doon na tayo gipanumpaan. Kamo, nagpakauaw mo sa inyong kaugalingong posisyon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.